Buksan ang Ramadan Night Market karong adlaw sa Dalan Colon sa Dakbayan sa Sugbo isip pagsuporta sa pagtimaan sa atong mga kaigsuonang Muslim sa Ramadan. Ang Ramadan kon Holy Month gisugdan karong adlaw, Marso 23. Usa kini kabuwan nga puno sa pag-ampo ug pagpuasa. Sulod sa 16 ka tuig, karon ang kinaunhang higayon nga giapil ang aspeto sa Ramadan sa Colon Night Market. Namahayag ang gasa sa Gugma Board Chairman nga si Maria Pino nga ang maong kalihukan nagtinguha sa pag-empower sa tanang sektor sa atong katilingban. Kini usasab ka pamaagi nga mapakita kanato mga Sugboanon ang kabahin sa kultura sa mga Muslim. We will empower all the sectors, especially katong mga Muslim brothers nato nga kung atong tan-aw, they are only minority diri sa atong syudad. At the same time, ang dakong kalain na ani, we will showcase the cultural, the culture of Muslim. Mapasalamaton ang Director sa Office of the Muslim Affairs and Indigenous Communities nga si Dr. Ijodin Mamakol sa pag-aprobar sa kagamhanan sa ilang proposal. Nagkanayon ang direktor nga kinisubay sa gitinguha nga Singapore-like Cebu City ni Mayor Mike Rama, sanglit ang maong kalihukan kanunay gibuhat sa Singapore panahon sa Ramadan. Sa Singapore, naagi Ramadan Night Bazaar. Sikat kayo sa Singapore. Every time na ay Ramadan, naadyo sila sa Singapore ng Ramadan. Mabiligiat na sa mga tao. So, wala yung mura. Pagpiyata ba sa Singapore? Gawa sa mga regular nga night market vendors, butangan sab og designated area ang night market alang sa mga vendors nga namaligya og halal nga mga pagkaon. Giingong moabot sa 300 ka mga mamaligyaay ang mutambong sa night market. Gipahinumdum sa Cebu City Market Administrator Wayne Senas ang pagkolekta og 500 pesos gikan sa mga vendors. Kini alang sa pagpanindot, maintenance ug bayad sa kuryente nga gamiton para sa Ramadan Night Market. Dugang pa ni Senas, usa kini ka solusyon alang sa mga tindero ug tindera nga gibawalan sa kagamhanan nga mamaligya daplin sa dan. Ang amo actually basic lang, mangolekta lang yung income income sa market. Wala man siya innovative na, dili siya public market, pero namin na maligya. Napanlantawan na ni Lieutenant Colonel Janet Rafter ang kadaghanon sa mga Sugboanon nga motambong sa Ramadan Night Market. Gani giawhag niya ang kadaghanan sa pakigalayon sa kapulisan sa pagpatuman sa kahapsay pinaagi sa pag-amping sa kaugalingon ug mga kabtangan samtang maglingaw-lingaw sa mga kalihukan sa Ramadan Night Market. Ang tanan sa pagwarga enjoy ta sa night market ato sa magpingan ang atong mga kaugalingon o ang atong mga butang diha tungod sa kadaghan sa tawo lagi mga tawo nga mo take ani nga opportunity to their advantage sa dili maayo nga pamaagi. Gipahinumdum usab sa pangu sa Cebu City Probe ug SESET nga si Grace Luardo ang pag-implementar sa disiplina ug kalimpyo sa mga motambong sa night market. Part sa mo sa CC tong sa probe is disiplina ug kalimpyo. So, sa night market nato, i-implement gyud ang disiplina. Unya, ang pagkalimpyo sa atong lugar ato ginang-implement po. Bahin sa trapiko, gianunsyo na nga magpahigayon og road closure ug diversion of road sa maong dapit para tagaan og mas dakong lugar ang mga mamaligyaay ug mga motambong. We have road close and then we have made the traffic plan for the diversion sa mga POJ o private na sakyanan. Ang Ramadan Night Market magsugod karong adlaw gikan alas 6 sa hapon hangtod alas 2 sa kadlawon ug magpadayon kada Biyernes, Sabado ug Domingo hangtod sa katapusan sa Abril. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.